Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares and greetings from Dipolog City. Niningay kayo na, maghiskut-hiskut na sa kita bahin sa favorite nato nga topic kabuhi. Because kaning kabuhi, daghan kita kay istorya ni ini, daghan kita share ni ini, tungod kay, kuan ko ni siya murag matawag nato ni siya nga generic ang kabuhi, no? Niningay kayo na, akong i-share kaninyo kun ako ipangutana kaninyo kung nakasinati na baka muni anak bitong na ay maggiring-giring sa iskina sa tong mata kana bitong murag diring dapita maggiring-giring ana then lain-lain og color na usahay murag rainbow na siya. So kung nakasulay na muni ana dugangan ka na mao kana ang gitawag nato og apil usab kana siya sa kabuhi or panuhot or kanang pasmo. So sige ako ni ana nga mag-experience lakip nang akong mga kauban sa opisina tungod kay murag halos tanan ka na mo kabuhi unod. Dunay acid reflux, no? So ang akong boss kaniadto sa nagtrabaho pa ako, utro pud to. May acid reflux po to. Then dali gito siya moingon early morning sayo pagani. Mingon nila siya nga, naunsa man ning ako ang mata mislo, mura magday gagiring-giring, mura bitaw nang tag 5 centavos sa una bitaw gagiring-giring, 5 centavos sa una nato atong kwarta. O ingon ana ang iyang description diyan mata gagiring-giring. Mingon po ko nga gikabuhi mo dagway ka man siya. Basin, ngano man gikabuhi ka, ka mamahaw siya. Namahaw man. Karon ra gud kanang paghuma nag-inom og kape, no? Kape katong mga 3 in 1 ba mga inanak, no? Ingo nga so mo na siya. Dayon hikapon ako iyang bukton ani, wa na gipaningot nagduro pero bugnaw, no? Gipaningot pero bugnaw. So apil kana siya sa ato ang paraygon kaayo nga sakit kanang kabuhi acid reflux, no? So mao kanang naka-experience na kamo niya ng magagiring-giring o apil na siya sa kabuhi. So ang ako lamang buhaton ni ana mao ang painitan bitaw nga tuntian mo inom kita warm water dayon i-reflex no katong mga points bitaw nato nga angay i-reflex aron makuha ang panuhot or ang acid kanang giingon nato og kanibang panuhot no labi na kanang diri ari nga dapit kanini o i-press kana siya maka-relieve kana siya sa atong gibati nga paggiring-giring sa tong mata or kaning dinhi ani kaning kay para kini siya sa mata aron mauli-ulian dayon daghan pang mga points ni ana nga makapa-relieve sa atong gibati sa kabuhi. So kana yung giring-giring and then after anang giring-giring murag mag-upload ang atong mata. Among taka-experience ba mo ni anak mga kabuhi unon family? Ako ana sige po ko mag-upload ang akong mata hasta sa ako ang mga kauban mag-upload and then magpula manggani na usahay no dayon kanang gibati nga giring-giring dayon dili ganahan mo tan-aw sa anything mga gadget libro dili ganahan mo tan-aw sa kanang sulawan kaayo maski sa adlaw no so ingon na man tingali gina normal gina siya basta kay ang atong mata yayay dili gina siya ka concentrate og tan-aw murag lahi gid siya i-tan-aw nato no so ingon ni ana ako lang gi-share kini tungod kanhi nung dumugod ako nga nagagiring-giring nga akong usa ka friend bag-o lang ingon siya nga gagiring-giring man akong pananaw oy unsa kaning niya so akong giingnan nga basin gikabuhi ka pag inom lang og hot water no or soup no dili so soup chicken broth no kanang mga soup mga init nga sabaw or oatmeal no or linugaw or arroz caldo so aron ma-relieve ka na pag humana na og inom na to og hot water or anything warm atong ma-realize o atong ma-experience nga gipaningot na kitag duro no gikan diri ginang atong singot paingon diri sa likod dayon sa ato ang diri atong kuto-kutong atong tiyan no panington gina siya. So pagkataon-taon ni ana pagka-uran-uran ni ana mo man taon-taon uran-uran mahinay-hinay mawala na nang ang atong gibati nga discomfort no or ang uban ni ana mupiyong kadyot mga 15 minutes muhigda dayon mupiyong dayon mamanyos og mga kanang mga kibano ta mga haplas matud ba bitaw nila sa una sa batan-on pa kuno ang atong ipanghaplas ang katong mga perfume mga humot ini kaidara na ang atong mga ipanghaplas o kadto na dayong mga efe mga dayon no katong mga
tanang klase sa oil. Makaila gid dayon tani ana, no? So, mao kana magbalon-balon gyud mi sa una sa opisina og mga kanang haplas kay aron anytime nga maglain ang among ginawa, maghaplas din mi sa among kuto-kuto sa among likod, anang mga dapit-dapit, no, then atong among mga bukton. So ang among mga lotion sa una masapawan na atong mga haplas tungod kay ang lawas galain na, no. So mao kana na dili na kita mahadlok ni anang magagiring-giring ang iskina sa atong mata kay malagmit ni ana na kanang na ang napanuhutan ta or kanang na ang nagutman, no, nagutman dahil mo kana siya dayon na siya dayon ka lipong mo na nga murag medyo murag magiring-giring gina diri ni sa atong mata, no. So ingon ana ang lain pod nga ilhanan sa kabuhi kun mo andar na, no. So ingon ana lang ang ako lang mong ginay-hinay og orient kung unsa gid kanang mga symptom sa kabuhi aron dili ta makuratan. Kay kalagmitan gud magpanik dayon, no, magpanik. So nervous dayon, nervousness, magawas din kana tungod kay malisang kita og naunsa na pud kita. Wala kita kasabot sa atong gibati. Ang uban gani ni anak musaka na pud ang pressure tungod kay kusog og palpitate ang dughan tungod kay nakuratan. Nakulbaan og unsa na pong sakita ang mi hasmag kanato. So kuan lang gina siya, kabuhi lang gyud, no. So visit your gastroenterologist aron matagaan kita og tambal kalagmitan anak mga antacid, mga ranitidine, PPI, mga famotidine, mga cimetidine, o memorize kay nako na tungod kay dugay ako naghambin ni anak. Karon noon mga lately, mga 6 months na wala na ko batian ni anang mga kabuhi-kabuhi pagkuha na sa ako ang gallbladder, no. Sa pagkuha sa akong gallbladder, cholecystectomy, naka-experience ako ni anak last September. After ato, wala na gyud ko mubati og kanang kabuhi, no. Kaluoy sa Ginoo, by the grace of God, nawala na gyud. Dili po na nagpasabot nga kung doon na kita'y acid reflux tungod kay doon na kita'y gallstones, pero usually usap na siya sa nakaingon nga no, mga kidney stones, mga gallstones, kanang uban pang mga turok-turok ilawom sa ato ang ginhawaan, makakos kana siya o kabuhi, no, kanang maglain bilang atong ginawa kanang manugab gyud ato damak sa kanang bitong inana bitaw nga tingog den magsig panugab din ang uban murag dyspepsia, maglain ang tiyan, no, tungod kana sa acid indigestion. So ingon ni ana dayon musaka din kana diri mo paingon sa mata manghilabot usab kana siya sa ato ang sinuses, no. Mohilabot gina siya, experience na nako hilabtan gini ang atong sinuses, no. Sige kung mag nasal drip kani adto din magpingot allergic rhinitis, no. Pero karon nawala gid siya, nawala na gyud, no. So wala kung mag-ingon nga ipakuha yung gallbladder. Ang ako ingon magpa-ultrasound dayon og dunay mga gallstones, kidney stones, ipakuha aron mawala kanang mga dili maayo natong gibati. Kay usa ra ba sa mga cause ni anak kana atong gikaon labi na nang atong lifestyle karon nga dili gani mo kaugutan kay sagbot ko, no, kadtog yung mga deep fry sama sa mga filet mga kibaw na tag unsa na, no, dili na nato balik-balik kay ingon niya tag murag buak nga plaka, no. So mo kadto ang akong sharing karon may tungod sa mata nga naggiring-giring, no. So either na acid reflux ka na or nagutman or paingon sa vertigo, no. So pero usually kabuhi ka na gikabuhi tungod kay nagutman, gikabuhi tungod kay gipanuhot or gikabuhi tungod kay nakakaon usab og kontra mao nang ang mata na apil gagiring-giring, no. Ana giring-giring diri sa mata gyud aning sides niya, no. So ingon ana mao nay ako ang sharing karon nataligaman mo guna nako tungod tingali ka wala nako magbati-bati ni ana murag nalimot nako sa uban pa nga mga symptoms sa kabuhi or acid reflux. So have a good and godly day everyone, and please remember LV Amor cares a lot. When the goings get rough and tough,
looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy he endured the cross. And today he is seated at the right hand of the Father in heaven, of course. No? So, hangtod sa sunod. And please remember, I love you all, guys. If you like the content of this channel, our video, click the word subscribe, like, your comment, and the notification bell, no? For, of course, further notification. Salamat kayo. Hangtod sa sunod. Bye-bye, guys. Love you all. Salamat.